Mayong adlaw sa tanang tigpaminawan sa kahapong nagdaan or karon ato nang giilisan og pangalan nahimo ng March Base or Marbais FB Group. Kumusta mga higala? Kini na sab si DJA oban sa atong mga members sa Marbais or kanhi kahapong nagdaan with DJA and DJ Gerald. Kumusta naman ang atong adlaw? Anya na sab kitaron maghatag og bag-ong kinabuhi o kining atong bag-ong sugilanon gikan ni Sam. Bahitungod kini sa kinabuhi sa iyang amahan nga kanhi abroad apan karon mitaliwan na sa laing kinabuhi. O kining atong sugilanon atong kitiguluhan unsa man ang bahandi aron inyong masabtan ang kinatibuk-ang istorya sa atong sugilanon. Subaybay lang sa pagpaminaw aron inyong masabtan ang kinatibuk-an sa atong pagsugod. Mudayon ka ba yun sa imong plano nga mularga sa Saudi? Rigor. Mudayon gid ko, tiyo. Tungod og alang sa akong anak. Sa duha na ko ka anak. Ako na lang ang nabili nila. Wa nang ilang inahan. Busa ihatag nako ang tanan nga makaayo nila. Kaya asara man na pohon kung makahuman na sila sa pag-eskwela. Pwede na dayon nga dili na ko mabalik sa abroad. Apan rigor mas mayog yun nga naa ka aron na makatiman sa imong mga anak. Tiyo, mas importante ang ilang pagtuon. Magunsa man ang naa ko sa ilang duol ug di sila makahuman sa ilang pag-eskwela. Ikaw mahibalo. Dili ko ikaw kung sa imong gusto, rigor. Ayaw lang kabalaka. Ako'y matiman sa mga bata. Decide to open your heart and let me show enchanted worlds of fairy tales, a wonderland. Lolo, mauli naman si daddy sa sunod bulan. Oy, mga apo. Dili pa muli inyong amahan. Bago pa lang gani ang paglarga. Bago sa kabulan pa lang. Tinuig ang kontrata sa maong lugar. Apo. Ay, tinuig ay muli. Amon daddy lo. Kaluoy sa mga bata. Pero kutob sa akong mahimo, tabangan ako si rigor. Padakon ako nga may kahadlok sa Dios ang iyang mga anak. Looking in your eyes, I see a paradise. This world that I found is too good to be true. Standing here beside you, want so much to give. Well, rigor, kumusta ka naman diha? Okay ra ba imong kahimtang diha? Okay raman ko diri. Yo. Mga bata diha kumusta? Okay raman ang mga bata, rigor. Wagi problema. Ang imong kamagulangang anak hapit na tungtong sa college. Ug hapit na pud makahuman sa elementary ang imong bunso. Mayo noon, tiyo, kumaw ka na. O bayo gid ay mong gibuhat nga wa ka magpundo lang dire
Kay nagkadako ang imong duha ka anak, mas nagkinahanglan gyud sila og kwarta, labi na gyud sa ilang pag-eskwela. Apan Apa sa tiyo? wa rigor. Dili na ko siya sultihan kung saan na matikdan ako sa kabagulangan niyang anak. Basig maguol siya. Ginoo, ikaw nang bahala sa akong pagumangkon. My pledge of love cannot be Wala masayod si Rigor nga nagbisyo ang iyang kamagulangang anak. Dili na kinihalos musulod sa klase tungod makigkuyog na lang kini sa mga barkada. Samtang nakahibalo ni ining tanan ang uyuan ni Rigor ug wala niya kinigisugid sa amahan tungod dili siya gusto nga mag-uol kini dito sa abroad ug dili unya kini makakonsentrate sa iyang trabaho. Sa atong pagbalik, sundan nato si Rigor. pag-ibig na walang hanggan. Sana'y di Paningawag yun ako. Pagtrabaho din sila'y nasod. Para matagan ko karuhay ang akong mga anak. Kimingaw na ko nila. Apan mas baka maayuhon ko pa. Nga magtrabaho na lang din Kaysa adto ko sa ilang duol. Nga dili ko man lang mahatag ang gikinahanglan nila. Mga anak, gimingaw na ko ninyo. Pero tantuso na ko ang tanan. Aron lang makatilaw ka mo sa karuhay. Ngawa ninyo matilaw sa una. Makaroon akong ipatagamtam ninyo, akong mga anak. Tugod pinangga ko kamo. to comfort me. Everything I want in life is right here. 'Cause this is not your ordinary, no ordinary love. I was not prepared enough to fall so deep in love. This is not your ordinary, no ordinary love. You are the first to touch. Diin ka naman sa dalhin. John. Nganong gabi ka naman perming muli. Kaya nga na bagidlo. Aw, tiyo di ay. Ay, kasayap-sayap na lang ko na. Unsa man day problema kung gabi na kumuli tiyo. Nga misod man ko sa klase. Pila ra ba ka adlaw nga nakita ta ka nga wa gyud pusod sa klase. Nasiplatante ka sa dihang nadto ko sa merkado. Doon na kay kauban nga 5 ka lalaki. Unsa ba inyong gilakaw? Wa mo'y klase ato? Tiyo, lolo, wala na kay labot. Ang importante, nga misod ko sa klase. Bisag, usahay, imo kong makita sa merkado, anala may gipalit. Palit may project. O kaha? Bahibawan ko lagi hapon ang kamatuuran. Di ka gid makalimod na ako, John. Nga no, isambong ko nimo sa akong amahan. Aw, sumbong lang. Iwa man ko mahadlok. John.
Sam. Nga naman kuya, nakaisugon ako kuya. Aw, wa man noon. Pero, napakay kwarta diha. Pariya man tanga kitagaan ni Papa og allowance kuya. O na diha gimuha. Tonto pwedeng mangura. Kana kay nangayo ko di buwa na. Kuya, para man ako din sa akong tuition ng akong nabili nga kwarta din eh. Kaya nga akong allowance. Ako naman gipalit og regalo para sa birthday ni Lolo. Mapaginaregaluhan si Lolo nga. Tigulang naman na. Kuya, sa una para ba? Sawa pa nagtrabaho si Papa. Si Lolo rabal akong natabang nato. Dili Papa oy, Daddy. Tuwagon sa abroad. Sige na be. Holbon sa nanak ko mong kwarta. Ako lang na ibalik ugma. Sigurado man nung kakwarta mi sa barkada karon. Kuya, kumasayod si Papa nga nagbarkada ka. Sigurado gyud nga kasukan ka niya kuya. Tell me why you're feeling this way. I hate to see you so down, no baby. Is it your heart? Ooh. Sige magkabagka. Unsa may mayong buhat toro-toro mga barkala. Dating gawi. Kay, layo sa kay magpuyo lang ta. Nya. Naman mga kwarta. Kuya dere, gamay rin akong kwarta. Ako'y bahala. Abroad ko na kong amahan. Abroad ko na yung mga man. Bitaw. Pero, kung saan naman lang masayo ng mga man ton. Di na masayo ng mga mahanoy. Basta man, di ay manugid. Di na masayod. Dagat una sa pagpamakak ang kamagulangang anak ni Rigor. Samtang ang uyoan niya nga may nagatiman ini dili na gyud makabadlong. Tugod morsukol naman kini ug dili man gani mahadlok nga isumbong sa amahan. Milabay ang mga tuig, nag-abot na gyud si Rigor ug ang iyang mga anak sa atong pagbalik. Kumusta man mo mga anak? Dagko dagit ka po. Di dagit ka man ako makakos. Kay tiyaw mo na, dako pa mo ako. Pa, pwede dili na ka mo balik sa abroad. Aron magkuyog na gid ta. Esas, ayaw na hangyo si Papa nga di na mabalik. Oy, mas mayo ganang mabalik siya kaya araw na tay kwarta pirme. Apan kuya, dako naman tag tinigom. Mga anak, kani akong gibuhat para ni ninyong tanan. Ug unsa may tabo nako. Ang importante nga gihatag nako ninyo ang tanan nga makalipay ninyo. Nindot man gid unta to nga naa ka sa among tupad pa. Karon nga dagko nami. Ako may trabaho na. Samtang si kuya nakahuman man tuod pero wa pay trabaho. Ako man gyud imong bantayan oy. Ang importante nakahuman ko giskwela. Dili ko matawag nga bugo. Pasag din na lang yung mong kuya, anak. Pasag din na lang si kuya mo John. Ang importante nga magkakuyog mo o pag minahalay ka mo. This
just another day, but instead we're standing here. No need for words. Feral Production Beats. Di ko katuining na ito po sa akong pamilya. Di ko katuo sa kisumbong na ako sa akong kamangurang anak nga si Sam. Nagsudi ang bisyo ang iyang maguwang nga si Junjun. Anak, nagsakripisyo man ko para ninyo. Apan nga nung ingon iniban, usaway sa nga nahimo na ako ninyo. Nga nung ingon iniban ang ako. Ang nanahimong kabaylo sa akong pangpuning kamot. Sa habang buhay, Ayaw na paghilak pa. Isaad na ko nimo. Tabangan ka na ako pa. Anak. Salamat kay naa ka. Bisan pagwa ang imong baguwang. Dili na ko kaya nga malayo mo na ako akong mga anak. Busa pa sa inuon ko gihapon. Pa. yan ang sumpa nitong puso ko. Gidala sa ospital si Rigor tungod naglisod kini sa iyang paginhawa. Ug tuod man gi-admit siya og pila ka bulan sa ospital. Og dinhi mibisita ang iyang butang anak nga si Junjun. Ug unya, oy, pa, kumusta naman ka? Anak. Di na di ka makabalik sa abroad pa? Anak. Ano sa naman lang ang akong ikabasigarbo sa akong mga barkada pa nga. Di naman ka makabalik sa abroad. Pasaylo ako, anak. Dili na ako kaya. Luya na kayo. Akong lawas. Pa. Pwede man. Mupahuway na lang ka. Kaysa mag-antos pa mi og bantay nimo. Kaysa mag-antos pa mi og atiman nimo. Kuya, ayaw ginanaa si Papa. Huwag ka ba maluoy niya? Ang tanan nga pagpaningkamot yung gibuhat para nato. Diya karon, ingon ana imong ibawas ni Papa. Elom, manghod ta lang ka. Hubitaw kuya, manghod lang ko nimo. Apan naluoy ko sa atong amahan. Tanang pagpaningkamot para nato. Mabaday kinibalo sa bahandi ngayang gihatag nato. Aw. Sige, ani na lang. Pa, kung mamatay naman gid ka, ayaw na lang may kabalat eh. Total, namo kay barkada.
Ubutabang ba na imong barkada ni mo, kuya? Elam. Mga anak. Mga anak ko. Ayaw mo. Huwag. Maluoy ka. Ayaw pagsultingin mo, dada. Mahal ka na ko pa. Bisag walang mahal si kuya ni mo. Pasag hapon. Anak ako nga di ba di mo pa. Malagod sa kadugay nga maayo ka. Importante maayo ka. Dili na ko iksapayan ng mga bahandi nga mawa na ako pa. Ang importante na ako ikaw. Sobra pa sa bahandi ko makauban ko ikaw pa. Maluoy ka. Pagpakigbisog. Ayaw mibiyay pa. Bisag para na lang na ako. Please pa. Maluoy ka. Maluoy ka. Papa Rigor. Mister Doktor, labag pag sa nga maayo kining ako sakit. I'm so sorry, mister, pero wa nagipag-asa. Ako nagihimong tanan apan wa nagyod. Mao pa, doktor. Ako na lang ningi ihatag di mo ang ining asa mong papel. Unsa ba ning nakasuda ning sobre, mister? Ikaw na ang wala. Inis akong kamangmurang anak. Doktor. Mas mayo nga mukuha kag abogado, mister. Aron sa ingon matabangan ka. Kabahin ini. Pirmahan ko na ni. Ikaw kakong suod nga ikala. Pusa. Ihatag ini. Haba. Leo. Magkalaom ka. Ihatag na ko niya. Doktor. Mayo kay niya ka na, Sam. Biyaan ko una ka mo. Pa? Kumusta yung pagkina sa lawas? Okay ka na pa? Okay na ko, anak. Ayaw ka bala ka. Anak. Pa? Kung wanaw niya ko, ayaw pasagdi ang imong manghuwang ha. Bisan tinuod nga wa siya mahasubay sa saktong dalhanapan. Paggaang imong maguwang. Haba, Sam. Pa. Isa na ko ni mo pa. Panggaon ako si Junjun. Salamat, anak. Anak, ako gusto punta na ako nga dili mo biya ni mo. Apan, gikinahanglan. Gikinahanglan ni mo pahuhay na ko. Tungod gikapuin ako, anak. Tungod wa na may kaayuhan ang akong sakit. Apan, isaan na ako, ha? Ipabaw na ko ang imong pagmahal sa imong maguwang. Isaan na ko, anak. Makalaom ka pa. Panggaon ako ang akong maguwang. Sige na pa. Pahuhay na. Aron sa igod.
Di ka na mag-aantos sa sakit ngayon mong ibati pa. Yan ang sumpa nitong puso ko. At kung sa ating mayroong Karon kay nalubong ng atong amahan. Unsa may mong pag-istoryahan ako. Kinahanglan nga masayod ka ni Manoy. Dali. Lingkod. Kinahanglan nga natay sabutan. Kay ngano, unsa man din atong istoryahan di ay. Naani ning mga papilis Manoy nga bisan pa man nga wa ka nakatrabaho apan gipilinan ka gihapon ni Papa og bahin sa iyang natigom sa iyang negosyo nga gipundar una siya mawa nato. Dali agad ko sa pagsulti. Ayaw kong dugay-dugaya. Ingon ini Manoy. Doon ay negosyo si Papa dito sa Manila. Usa ka dakong restaurant. Ug napa siya mga kondo nga gipaabangan dito. Ug kining tanan nakabutang sa imong pangan Manoy. Mga kondo o restaurant. Tungod na sayod si Papa nga bao kini ang imong nahuman Manoy. Apan tungod sa barkada imong nabiyaan ang unsa man nga dapat unta imong sudlan nga trabaho. Tinuod gid nga. Abi na ko gibiyaan ako ni Papa. Abi na ko gipasagdan ako niya. Apan iya di gihapon ko gigahinan og para ako. Wala kay ako Manoy. Wa ko mangayo og kabilin gikan ni Papa. Tungod ang para nako. Bahandi na nga makauban ako siya. Og dili bahandi ang balos. Dagko kay kog sala ni Papa. Apan uwahin na kay wa naman siya. Subot ni mong ipasabot nga nagbasol ka. Ayaw ka bala ka Manoy. Muhila ka man sa makadaghan. Apan balik-balikon po na ako pagsulti ni mga bisan pa sa tanang kalapasan nga imong nahimo. Pinangga ka ni Papa. Pinangga ka niya Manoy. Sige. Dawata kining mga papilis nga para nimo. Kay aron makasugod ka nagbagong kinabuhi Manoy. Karon nga wa na si Papa. Magtinabangay tan duha. Sam. Sorry ha. Sorry kayo nga. Napasagdaan ako. Ang akong kaugalingon. Nakahumantuod ko apan. Sa barkada. Ug sa bisyo. Ang akong atensyon. Makalaom ka. At timanon ako ang gibili ni Papa. Pa. Salamat kayo. Salamat kayo pa.
Namatay gyud si Papa, Kuya A, o Kuya Cheryl. Grabe ka sakit nga dawaton ang kamatuoran. Dili kayo sayon nga para namo mawad ano gamahan. Apan hinuon, nagpasalamat na lang pod ko nga nakapahuway na siya sa sakit nga iyang giantos, Kuya A o Kuya Cheryl. Bisag unsa gid ay kagahi sa bato, muhumok gid kini pag-abot sa panahon. Kay bisag unsa kabadlungon ang akong igsuon nga si John, apan nausab kini sa dihang nawa na ang among amahan. Ulahi naman ang iyang pagbasol, apan sa gihapon nagpasalamat ko sa Ginoo nga tungod sa kamatayon sa among amahan, nausab siya, apan nindot gid unta kadto kung buhi pang among amahan nga nausab na siya. Unta malipayon ang among amahan na magsudong. Apan nasayod ko nakita sa among amahan ang kabag-uhan sa kong igsuon. Gipalakaw niya ang iyang negosyo nga iyang napanunod gikan sa among amahan. Ug karon successful na siya. Ug salamat kayo DJ o Kuya Jerel sa inyong paghatag unya ay kinabuhi sa akong kaagi. Og diri na lang kutob, daghan kayong salamat. Kini di ay si Sam, ug ang kinabuhi nga akong ipadala iya sa akong amahan. Nga kanhi mi sakripisyo gyud para namo nga iyang mga anak. Og kuya sa wala pa ko malimot, paki-play na lang di ay sa song na My Pledge of Love. Aking mahal, at sana'y di na magway. Mao kato ang kinabuhi ni Sam nga atong yatagag kinabuhi dinhi sa atong programa, ug ato kining gituguluhan unsa man ang bahandi. Kining maong sugilanon gibuhatan og duwa sa radyo ni Marilyn Bacoy, ubos sa direksyon ni Jerel Aurelio. Kini usab gipangunahan sa atong group nga Mar Bais Facebook group. Mga higala, sa wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel, paki-subscribe lang ang Mar Bais, or akong spell out, capital M as in Mama, A as in Alpha, R as in Romeo, space, capital B as in Boy, A as in Alpha, I as in India, S as in Sierra, or Mar Bais. Daghang salamat.